Thank you so much, Patpat. Patpat Sanis Borja, sa imong paghatag og time sa Panimbaya sa Kabuntagon sa Hope Channel o sa Touch of Hope. Yes. Ang Touch of Hope, ang bago nga segment sa Panimbaya, nga naa siya objective nga mo help gyud sa mga needy. And we will be giving out tangible nga mga tabang sa atong mga Yes, so kagalaan. napasalamat po ta sa itong mga sponsors Of nga course. willing gid katong mga naghatag sa pamiliti natay mga sponsors atos kabalo mo kinsa mo salamat kaayo sa inyo ha. Thank you so much. And now for our last Bible trivia. Yes. There we go. Okay. What did King Solomon ask God to give him? Unsa may Ato na sa pangayo damgo, no? ni King Solomon? Ito na sa Sa Ginoo. Sa diyang Ginoo. mo siyang king. Yes. So basig ko ang riches. Oo, Okay, tawag na Kagwapo. sa itong Bible trivia. Mga kaigalaan, among gigreet si Sir Latuza, Sir Tito Latuza. Happy birthday. Kauban sa imong wife karon o imong pamilya. Happy birthday diya kanimo. Greetings coming from Pastor Porfirio Lagunday and Ma'am Glenn Lagunday. I also want to congratulate Ma'am Rose and Pastor Sherwood Bindoy sa ilahang bag-o nga baby karon, bag-o lang gyud na anak. So Aha. congratulations. Birthday gyapon. Happy birthday gyapon. And then yes? Sige, ikaw. Okay, good AM, happy Sabat. Manimbay ako kang Mr. and Mrs. Joseph Narido, Mr. and Mrs. Lolong Narido, Mr. and Mrs. Sael Narido, ug sa akong pamilya. Alabe na ang tanan ako mga kauban sa simbahan ako ni Malu Maratas Palalan Tablon CDO. And happy Sabat panimbaya sa Kabuntagon magpag-greet ko sa Tablon Church sa Bacaro, Tan, Galvez, Garzon, Pedarios, Bungabong, Marfel, Albios, Sumuhid og Tejares family. Thanks and good morning panimbaya sa Luntayo family, especially to my husband Lolong Luntayo. Happy Sabat everyone. Siyempre, akong i-greet po na akong co-host nga wala din karon si Awing Indino, kauban sa iyang asawa, Grace. Hinaot nga makapahulay mong tarong karong adlaw ng Sabado. And we are always praying for you guys. Os pagpadayon, good morning and happy Sabbath. Happy Valentine's too. Manibaya lang ko sa mga taga-Kalaanan. Ang Las Cunha family, especially sa akong boyfriend, Nax. Nga si Kurt Jason. Manibaya po ko sa akong family. Ang Bulala family, greetings gikan kang Leslie Dawn. Hope Channel, good morning. We would like to greet Bang family, Wagan family, Cayetona family. Happy Valentine's Day and happy Sabbath. God bless everyone. We miss you. From your pamankins in MVC, Noreen and Colleen. Okay, natay caller on the line. Hello, good morning. Good morning. Ay, dalaga na gina It's a tong she. caller. Okay, unsay tubag sa atong pangutana? Kinsa ang Unsay gipangayo ni King King Solomon? iyang gipangayo sa Ginoo is wisdom. Wisdom. Yes. Taga-asa nga tong caller? Taga Trinitas Church. Trinitas. Kinsa Ngalan pod? sa tong caller? Imong ngalan, ma'am? Uy, naputol. Naputol. Pero congratulations. Okay, siya Yes, na Colin. qualified. Sakto Nakuha yung niya tubag. yung answer. It's Okay, wisdom. ang gipangayo ni King Solomon is wisdom. It will be found on 1 Kings chapter 3, verse 3. Okay, padayon ta sa tumang Congratulations, greetings. caller. Okay, good morning, happy Sabbath everyone. Greet ko sa Maranatha Revival Singers. Happy Valentine's. Og sa ko, love sa Damdemerin, guys. See you sa Provincial Jail. Unya, good luck to us, to God be the glory. And good morning. I would like to greet Mama Tata and Papa June, Tita Sai and Tita Ross, Lola og akong mga igagaw, Ate Don, Ate Lalay o Kuya Ronald, IF Tagarda, Castillo and Opena family, especially sa akong girlfriends, Mara, Ate Christy, Kathleen, and Rachel. Thank you sa gift. Happy Hearts Day and happy Sabbath everyone. Okay, ako pong i-greet ang akong igagaw din ha sa CJ Menimarta Zone 3 Patag. Gym Girls, Sena, og imong mga kauban din ha. Good morning og maayong buntag sa inyong tanan. Mag-greet po dinhi og happy Sabbath day. Panimbaya ko diha sa upol kang Uncle Danny Ake, Auntie Gaga, Janaline, Danica o kang Dandan. Panibayasan ko diha sa tablon sa akong brother nga si Dudong, sa akong auntie nga si Deta, o panibayasan ko diha sa Taguluan, sa Magbanwa family, o sa among family diha. Gikan kang Elizabeth. Thank you. Mga panimbaya ni Tiopi,
Teddy Tagarda and family, Apawan family, Rosales family, Pairat family, Puntanar family, sa Amoros, ug sa Bulawan Church. Happy Sabbath from Cedric. Mga panimaya po din ha sa Cars. Nag-text sila kagabi. Thank you so much, Cars, for supporting always sa Panimaya sa Kabuntagon. More greetings. Happy Sabbath kay Nanay Annie Belia Vicencio o kang tatay diha sa Bara. Mga kauban sa iyang mga nag-Bible study pod. Gikan kini kang Tawing Good morning. Panimaya ko kang Auntie Desiree Corpus uban iyang family nga magpadayon bisag sila o magpadayon sila sa pagpangalagad. Message from Chaboso family. Greetings to Mario Bernardo of Sipalco. Thank you sa pagkatod for free. Thank you from your neighbor, Jana. Panimaya sa Kabuntagon diha sa inyo. Yes. Okay, greet na ako ang mga SDA Church diha sa Claveria. Bye, Nikki. Oy, Jana. O, na-receive gito ni Mr. Sipalco. Happy Sabbath and happy morning mga kapatid. Panimbaya sa among kauban sa Ipuna Church, Bareda family, Lopez family, Villegas family, Canas family, Galarpi family, Sister Sharon family, and to all 70 Adventists. Happy Valentine's to all from Sister Ging Tonido. Thanks and God bless and happy Sabbath. Kapag laom, this is Ruth Dal from Camiguin. Greet ko sa tanan kaigsunan, especially mga kaigsunan sa Camiguin. Thanks, God bless us all. Og tungod kay wala tayong oras, sama sa ginaingon ni Awing ang langaw, ang leon. Nalimot ko sa inglen niya. Anyway, mga kapaglaon, thank you for being with us. This has been great. This has been fun. And this has been Panimaya sa Kabuntagon. Ug ayaw mo kalimot nga ang usa ka liso sa matamis nga payo. Inubanan sa putli nga gugma sa pakigdait. Pagtinabangay og pagkadasig. Magbunga kini og ligong pundasyon sa atong pagkakristohanon, ang dungog og himaya atong ibayaw sa atong Ginoo. Sa sunod Sabado, same time, same channel, kami kanunay kaninyo naga Panimaya sa Kabuntagon. Good AM to Dale Saturnino, Lamparero family, Basilio family, Pastor Galarpe, Pastor Sanes, Sister P. Tanghal and family, Wagan family. Awing. Okay. Happy Sabbath sa taga Makabalan, sa Roy family, Luis